Witness gid ka sa mga tao sa kamaayo sa Ginoo. Dili mo hatag og kapadayagan ang balaang espiritu diha sa imong kaugalingon, kung dili ka mo witness sa mga pulong nga imong nabasahan diha sa kasulatan. Sa ato pa nga mopadayag lang siya kung ang pagbasa sa kasulatan, kung ang pag-ampo, pagsimba o pagsangyaw sa maayong balita kanunay nimong pagabuhaton sa imong kaugalingon. Di kinahanglan nga mag-uban na siya. Di kinahanglan usab nga imong agakon ang imong kaugalingon diha sa pagpakabalaan. Tinuod kitang tao ra gyud ta. Masayod man ta. Ang importante lang nga imong gi-practice ang imong kaugalingon diha sa pagpakabalaan. Nagingon ang Lucas 1:27 nga walk by faith, not by sight. Lakaw sa pagtuo sa Dios, ayaw diha sa pananaw. Nagingon ang kasulatan sa 2 Corinto 5:17, kay ang anaa ni Kristo, mga bag-o na silang binuhat. Ang daang mga butang milabay na, ug ang bag-o miabot na. Sa ato pa nga sa dihang gibautismuhan ta sa tubig, sa ato pa nga atong gilubong ang atong kaugalingon uban sa kamatayon ni Kristo. Sa dihang awason kita sa tubig, mga bag-o na kitang binuhat diha sa Ginoo. Sa ato pa nga nung nagpabautismo ta, kay tungod anaa kitay pagtuo sa Ginoo. Nganong giunlod ta sa dagat, sa ato pa nga atong gilubong ang atong kaugalingon uban sa kamatayon ni Kristo. Sa ato pa nga sa dihang awason ta diha sa tubig o diha sa dagat, di kinahanglan nga bag-o na tang binuhat. Di kinahanglan nga andam na natong talikuran ang mga dinautan nga buhat, mga paglibak, mga pagtamay sa atong isig katao, ug mosunod na ta sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ato pa nga diha magmo ang balaang espiritu. Diha magmaniobra ang balaang espiritu sa atong kasing-kasing. Kay bisan pag nagpabautismo ka sa tubig, bisan pag nagpabautismo ka sa Holy Spirit, sa tinud-anay lang, kung walay nakita nga pagpakabalaan diha sa imong kaugalingon, dili gyud mo activate ang gasa sa balaang espiritu. Nganuman ang imong kaugalingon nga ay sabod diha sa pagpamuhat sa Ginoo. Sa tinud-anay lang ang balaang espiritu, upadayag siya sa umaabot, sa milabay, o sa pagkakaroon. O na siya buhat sa balaang espiritu. Ngay mga time nga makita nimo ang umaabot nga katalagman. Ngay mga time nga makita nimo ang nilabay nga katalagman tungod sa buhat sa balaang espiritu. Apan dili nimo siya mahimo, dili ni siya mo activate sa imong kaugalingon kung dili ka tinud-anay nga mosunod sa Ginoo. Mao na siya tinuod. Bisan mabasa nato diha sa 1 Corinto kapitulo 12, sa ato pang mabasa nato diha ang mga hiyas nga diin ihatag sa Ginoo pinaagi sa balaang espiritu. Nay mga tao nga managna sila, nay mga tao nga mga evangelista sila, nay mga tao nga anay gasa diha sa Ginoo sa pagpandong sa ilang mga kamot diha sa mga tao o kini mamaayo. Sa ato pa nga kanang tanang gasa nga naa sa kasulatan, sa tinud-anay lang gikinahanglan nga mag-uban na sila diha sulod sa iglesia. Aron daghang mga tao, sa ato pa nga mga galamiton sila diha sa Ginoo. Na ang iglesia usa ni siya kalawas ni Kristo, ang simbahan. Sa ato pa nga ang mga tao, mga propeta, mga magtutudlo sa balaod, mga tao nga moayog mga balatian diha sa ilang isig ka tao, gikinahanglan nga magkahiusan na sila diha sulod sa church. Apan daghang mga churches karon nga anaa sa kalibutan, ilang gipatay ang gasa sa balaang espiritu. Ilang gipatay. Una nga murabag ka nagdili na makamove ang balaang espiritu diha silang kasing-kasing. Una nga sa dihang musangyaw sila sa maayong balita,
Murabag dili mo padayag kanila ang balaang espiritu. Kay tungod ilang gipatay ang hiyas nga naa sa kasulatan. Mao na si tinuod. Mao na nga sa dihang musangyaw sila sa maayong balita. Pirti pang daghana. Mga pinasiroks. Ila pag yung tan-aw, mubasa pag yun. Kay tungod ang balaang espiritu. Dili na makalihok sulod silang kasing-kasing. Kay tungod ang mga gasa nga naa sa kasulatan, ila nang gipatay. Ayaw patya ang gasa nga naa sa kasulatan. Kung ikaw magtutudlo ka, nga gigamit sa Ginoo, ayaw patya ang mga hiyas. Agakay nun ang mga tao nga naihiyas diha sa kasulatan. Ayaw himua nga bakakon ang kasulatan. Kaya ang kasulatan, nagsulti siya sa matuod. Kaya kung mawala na ang hiyas sa balaang espiritu, sa ato pa nga kuminos ang kaluwasan, nining kalibutana. Kaya tungod, gipatay naman ang hiyas sa balaang espiritu, pinaagi sa pagtulunan, kagikuha sa mga tao diha sa kasulatan. Ikaw, kung mamahimo kang magtutudlo, ayaw yung patya ang hiyas nga naa sa kasulatan. Mao na siya tinuod. Ang ingon sa kasulatan nga sa katapusang mga adlaw, akong ibubo ang akong espiritu diha sa akong mga katawhan. Ang mga batanong babae, mga batanong lalaki, managdamgo sila og damgo. Ingon man ang mga hamtong, magapanagna sila og tagna. Sa ato pang nining kalibutana, mapil na to nga hapit na mubalik ang Ginoo. Nanata sa end times, hapit na gyud mubalik ang Ginoo sa kalibutan. Ngano man, gani murabag ka nang maisugo na kayo ang balaang espiritu diha sulod sa atong kasing-kasing. Murabag ang iyang mga katawhan agakon gyud sa pagsangyaw sa maayong balita. Muna nga sa dihang matulog ang mga katawhan sa Ginoo, magdamgo sila ug daghang mga damgo. Muna nga sa dihang ipiyong nila ang mga mata, makakita sila mga panan-awon. Mga signs and wonders nga ipakita diha sa Ginoo sa kalangitan. Mga sign nga din hapit na siya mubalik dinhi sa kalibutan. Apan ang kasulatan nagingon nga walay nasayon kung kanus ang taknaa mubalik ang Ginoo dinhi sa kalibutan. Mubalik ang Ginoo susama siya sa usa ka kawatan nga wala nato masayri kung kanus siya mubalik. Amen ba? Amen. Sa ato pa nga nay mga time nga makapanagna ta pinaagi sa panan-awon. Sa tinud-anay lang daghang mga time nga masipyat ka diha sa pagpanagna. Ikinahanglan kung naa kay gasa sa pagpanagna, bantayanan kay nato ang atong kaugalingon. Sa gikaingon ko na kung anay hanap nga panan-awon, ayaw na itagna. Ayaw na i-post diha sa Facebook ang mga hanap nga panan-awon. Ngano man, kada moabot apan dili husto ang detalye kay tungod ang panan-awon nga gipakita sa Ginoo sa imuha hanap. Ang panagna dili siya buhat sa atong kaugalingon. Sa ato pa nga ang panagna diay kapadayagan siya gikan sa balaang espiritu. Mausap ang kanang pag-ayo sa mga balatian, kapadayagan siya pinaagi sa balaang espiritu. Mausap ang pagsulti sa mensahe sa Dios, kapadayagan siya pinaagi sa balaang espiritu. Sa ato pa nga ang tao, wala siya mahimo sa iyang kaugalingon. Sa dihang musangyaw siya sa maayong balita, kung wala kaniya ang balaang espiritu. Sa ato pa nga dili usab siya makahimo sa pagbarog diha sa atubangan sa daghang mga tao kung wala kaniya ang balaang espiritu. Amen? Amen. Muna si tinuod. Una nga dili gyud siya mubasa sa kasulatan. Kay tungod dili pa man siya iya sa Ginoo. Dili siya mosimba. Dili siya kanang magbuhat og matarong. Kay tungod wala pa kaniya ang balaang espiritu. Dili pa siya iya